Hi ka mga hello guys. Okay na guys, ready na ang among sit-up para akong edit ang akong bana. Hi mga hello guys. Ako na po si Alma Asilom sa Alma Joy Vlog. Ang ganap nato today is akong edit ang akong bana. Kaya ang akong bana guys, dili siya romantic, di siya hilig ang mga date-date, di siya hilig ang mga hatag-hatag, labi na sa mga special occasion like a wedding anniversary, Christmas Day, birthday nako, birthday sa akong mga anak, or kanang mga special occasion para ng Valentine's Day, dili siya ingana hilig. Pero guys, ang mga bana is very kabuutan. Way bisyo. Ang iyang kanang kinabuhi, trabaho, balay, at the same time, follow up sa iyang mga anak, kung sanay nahitabo sa diri nako, kanang sa iyang mga anak, guys. So, na guys, nga, sa sinugdanan pa lang guys, naanad rapod ko. Karon guys, atong tanaw guys, kung unsa ang iyang reaction. Amo siyang edit, kauban sa among mga anak. Okay guys, ang among surprise niya is 9 o'clock PM. Unya pa kay so karon mga 7:30 pa man karon. So mga na unya pang 9 PM. Yung tanaw ba siya probinsyano pangato sa ubos sala. So karon nagwaiting na ko, so ako ready na maura ni nagpajama ra ko guys kay aron iniguman na mo og date dire, so dayon katulog na. Okay. Excited na ka? This is your first time? Mantap ka dito man ka dinalian man. Dinalian mong dinalian man nga wa mo kuno mo unsa ah? Na day dinalian. Ang basin Magkaikyas ba? magkaikyas pa. Ang ako wa na jud mo ikyas. May sisigil ka do, may siya. Ja. Sakpan ng suwat. Ano Ginoo? Adyo secret. Oh, di ba? So excited na si tatay. So ready na mo? Okay. Dito may director eh. Akong director. Ikaw ang director. Oh, sige na. Ang director. Oh, ikaw open na kuya. Open kuya. We, tanaw ko na we. Wasig mo hila ka. Hi. Hi. Hi tatay. Hi tatay. Happy Valentine's Day. Di man ka take kuan na mo. Take date na mo. So mag take date mi anak nimo. Salamat. Kay daghan man kag buhat sa tindahan. Parmase. Ano singot? Happy Valentine's Happy Valentine's Day. Day. Karami ay. Di man ka makig-date na mo, kami na lang makig-date nimo. Pahingi ng isang oras. Di man kakatigo makig-date na mo, di. Mo na giingon nga kami na lang makig-date nimo diyan. Di man kakatigo ingani. So punan ko na lang ang iyong pagkukulang sa akin on Valentine's Day. Ay, wa magani. Oh, di mag bisan og ang atong kasagaran mahitabo kay adto man sa kaon mga pizza. So mga lagi po tag pizza din hira sa balay. Okay, happy Valentine's Day. Kay sa ni man kakatigo. Aw dili, ang karon February 12. Oh. Ini ka aho kang gi-date karon kay basin hindi ay namasin ko nga ini ka February 14. Imo kong tagaan og buki. Char. This is for you darling Tatay Joy Joy. Kahila ko no inyong tatay, oh. Di kami na lang ang nagsuan. Atong hilak-hilak diha, oy. Dahil sa mga kay tayo mga mag-date na mo. Atong sa ginoo, hilak mo sila. Di no, dahil hilak kayo. Sige kayo. Wa mami ni mo, ipatry nga. Ganang imo kong tagaan o ganang mga special occasion. Di maka-romantic. So kami na lang, ako na lang magpa-romantic. Sabi nagkatulong ako mga anak. Gawin, ang anak ko kuan. Na,
birthday na ako. Mga Christmas. Pero ako na ada na lang sa puso. Nag-cry or mauna na tubig. Unya, mga una pa. Oh, this is for you. Okay, happy Valentine's to all. Okay, tusok lang ito. Happy Valentine's to all and to all the people of the world. Bana, nagpapakray-kray. Oh my God, nagpapakray-kray sa among surprise, baby. Ano, uy, naninood pa ka doon sa gawin sa ikita. So mag-inom na tagwain ani. Oh, sige. So, makashoot ka dyan ni Ron. Kaya makainom og shot na, makashoot dyan ni. Asa na ito ang kabuan? Ano tayo opener? Gay na. Would you be the honors to open this wine? Pwede naman ito i-iwan. Okay lagi, kaya naka-open ko. Ano na naman? Say. Day, lain na to. Buto. Open na lang. Atong day surprise. Sure na ang atong giregalo ani ini ka February 14. Uy, ba? Uy, nagpatay sa ani. Manukot man di. Manukot man di ay nagkapalit. Basta na ikaunan guys, waiting tingog. Basta seryoso naman. Happy Valentine's to all. Basta pug ikuan na ning tatay iri kanang recycle. Hindi mo ibot ra ni sa dire para sa kini kapalit. Klaro. Wait. Rich. Problem ni sa pagka-grapes. Grapes ni siya nga something grapes. Pero kuan man ni Korea, make man ni. Okay guys, this is our kind of Valentine's Day celebration. So mao ni guys, eating, drink, mao ni. Oh, di ba? Na happy ang akong bana kay ija ni first time nga. Ako po first time, iya sad nga first time kay pag ninyo na mo diretso na namang wa nay mga special occasion ang gunay sa among kabinyoon ang pinaka special occasion nga unta sa among wedding anniversary nga ay first wedding anniversary or pila ka year wawa na continuous na sige ati man diba mga buhat Karon na realize nga. Siguro pod usa na pod nga naglaay ba naglaay ang kinabuhi tungod ani pandemic so ato na lang i-enjoy ang atong kinabuhi din sa balay mao na ni so na lipay na lang sad ko guys kay ang akong bana na surprise ko ay natuo ko guys nga dili ko siya mo si Arway kasi si Arway assure na ni ang return Unsa may imong message sa imong tatay no? Sige, ata.
pag-date nimo. Yes. Kay wa man kakatigo ingani nga date, di ba? Kaya mga mag-date. So, dili man ka romantic ining sama-sama kay ang uban panghatagan og mga bula, panguanong jag wa man ka mo hatag. So ako na lang may ihatag nimo og gift. No di ilong na pud ta ini. Ano? Unsa may suning imong gift oy? Ay, say sa imong gift. Buwan gift na. Ablihi ko ng imong sud sa imong gift. Ako na behel. Oh, sama ablihan na. Madaot na. Amra mo di pati. Ma, di pa di ka ready nga ablihan ang imong gift. Diba? Ay, di pa man dai ready ablihan. Ida pa dai nang pakatulgon. Guys, dili pa siya. Mura po siyang babae nga. Mura bag. Pusa sa ni. Okay, among dili. Yeah, what can you see? Sa may mong ikasulti dili nako. Namo nga kami maoy nag-prepared. What can you say? Salamat sa inyong Effort. effort. At may inyong Paningkamot. paningkamot. Ano siya? Ah, Salamat sa... salamat sa inyong pag-una-una ni ining okasyon na kaya ko, presigin ko ayaw dito sa aking trabaho. Kay, Muntikang ko naman. mga to na lang ining kung magpaningapon, kung magtanaw probinsyano. Oo. So, amo na lang kang gidate kay. So, mga to ara man ka permanente sa imong tindahan. Gapos na akong kalabuhi. Gapos na kalabuhi. Bakit ba sa una? Gapos na sa una. So, nag-spend na lang may og time, nag-spend jud mig time para nimo para Oo. maka-drink ka og Maka... kanang drink ka og champagne soda. Ay mo ba na imong pangandoy nga mag-inom-inom ka guwahin? Jadi man day pud champagne rum day. Kami inom ka. Nawa ang kalain sa tiyan pag inom na ani. Tapos man tunog. Murag mo angay ko ani. Ay, ako yung sige ka balik-balik. Ano? Lami kayo guys, ang champagne. Lami kayo amo ni hugtong tonight. Tuna. Kaya lang kayo di makahubog. Pwede mga bata. Mati pa rin. Tonight, I celebrate. My heart My- with you. Tonight, I celebrate my heart with you. Tonight. Maura mo nung sa kalinya. Usa na tayo kalinya. Maura mo nung nasabtan. Ano namang pagkun? Bener ang lyrics. Uy, pulag-put na pulag. Nagpapili ah. Boy. Pulag-put na yung laway ni Jagay. Basta magkinatawaan na yun. So, ano tayo picture? Kinahanglan na tayo picture. Ngayon. What? Okay guys, thank you for watching and don't forget subscribe my channel Alma Joy Vlog. Ang katong wa pa naka-subscribe, palihog ko pindot sa subscribe ug pindutan na sad ang bell button para pirmi mo updated sa akong mga videos. Okay ba? Okay guys, bye-bye. See you on my next video. Hinatunta nga nakahatag ninyong inspiration sa pag-celebrate sa Valentine's Day. Okay, bye-bye. See you on my next video. Bye-bye ni usa. Okay.